Hello mga kapurdoy. Welcome back sa atong channel. Batang Furdoy Feeds. Karong review na nangatog na gid ako mga alaga na murag nag-away gini sila mga kapurdoy. Na nagtalikdan na man duha. Si Jaco o si Batang Yagit. Oh. Nawa mga kapurdoy. Murag nagduka gini duha gid nangaluya gini sila. Si Batang Yagit mga kapurdoy, murag naluya ni siya ang eskwela, mga dodoha. Kini pong usa, naluya po ni siya gukod ani yang mga best friend diri sa sud, mga ratataster. Gana, naluya na mga kapurdoy. Samtang ako nang ibidyohan ng atog sila wala kay bawo, ug makibaw na ni si Batang Yagit mga kapurdoy. Og na sila pagkatug mga kapurdoy. Na hinanok yung bagayo mga kapurdoy. Nagtalikdanay panduha murag mga correct kita nga tog cool kayo magatog si Jaco si Batang Yagit mga kapurdoy makalingaw kayo mo no ang gikuhaan sila video mga kapurdoy nga tog silang duha ay kini lagi ang mga alaga pud mga kapurdoy mura po ni siya og mura po kanang iyang pangunahon na mga kapurdoy nga mura po tao ba hari na magdugdog lagi siya lagi niya sa timan na nabi may mga pulgas ug kuto mga kapurdoy. Noon mga kapurdoy na gini siya sa sul noon mga kapurdoy na siya sa wala mugawas lang ni siya kung ang mamang kakan nun magpagawas siyang hugaw mga kapurdoy. Mga kapurdoy mo na akong ipakita kung wan karon mga kapurdoy malingaw mo sa akong ipakita mga kapurdoy sa video sa akong mga alaga. Mantay manghud ang akong Batang Yagit. Dugdog tas ero. Thank you for watching mga kapurdoy. God bless.